Nayo sa katao nga nadlok siya sa mga panghitabo. So di siya ganahan nga mamatay. So niadto siya og usa ka mananagna. Ug iyang gipatag-an kung mamatay ba siya. Dayon ang mananagna niingon, "Oh sir, mamatay ka." Karong si manaha. Yun siya, "Mamatay ko sa COVID?" Ningon ang mananagna, "Dili." "Mamatay ko kung magpabaksin ko?" Ningon ang mananagna, "Di." "Mamatay ka sir, pinaagi sa ligid." So tungod ana, nibalhin siya anang yung adlaw nibalhin siya puyo ngadto sa kinababuan nga bukid nga bisag bisikleta dili makaagi. Pagasunod adlaw na balita, usa ka tawo namatay ibabaw sa bukid natagakan og ligid sa eroplano.